Nasuta sa gihimong assessment sa mga personahe sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao Oriental ang mga nadanyos nga balay sa Barangay Pichon, Caraga. Apan sumala sa PDRRMO, kasagaran sa mga nadanyos nga balay natukod kun asa nakita ang dagang tension cracks nga naa sa BAKILID nga bahin sa bukid. Dako ang posibilidad sa landslide kung magsigi ang bundak sa ulan. Ang Barangay Pichon, usa sa mga hilit nga dapit sa Caraga og rekomendado ang padayon nga monitoring sa lugar. Sa Manay Davao Oriental, 50 ka mga pamilya gikan sa Barangay Central kan sa mga balay na apil sa listahan sa totally damaged tungod sa kusog nga pagtay-og ang nagpuyo na sa tent city isip ilahang temporaryong kapuy-an. Gitukod kini sa tabang sa Philippine Red Cross nga gipasalamatan pag-ayo sa lokal nga gobyerno. Sa record sa provincial government, niabot sa 236 ka mga balay sa Manay ang totally damaged, 260 ang internally displaced families. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.